Gikustudiya sa mga otoridad ang lalaking gitumbok nga nakaingon sa dakong sunog nga miigo sa barangay Cubaco, Mandawi City. Sa mong insidente, moabot sa 19 ka mga panimay ang naudaw. Ang detalye ni Nico Sereno. Nagdilaab nga kayo sa nagtapad-tapad nga mga panimay. Kini ang misugat sa kabumbiruhan nga miresponde sa may sitio 6A, barangay Cubaco, Mandawi City, 1:30 kagahapon sa kadlawon. Sudlunon og dulhugon ang dapit nga nasunugan, maong gisumpay-sumpay na lang ang hose sa mga bumbero. Human sa sunog, kini na ang itsura sa dapit. 19 ka mga balay tanan ang naugdaw nga nakaapekto sa 23 ka mga pamilya. Kung sumadahon, 83 ka individual tanan ang apektado sa sunog. Migawa sa investigasyon, ang sunog nagikan sa balay sa may ubos nga bahin. Ang lalaking nagpuyo, gikatahong ng problema sa gugma. Maong mipalit kinigikan og 3 ka botelya sa gas. Iyang gikaligo ang gas, niya paghuman, gipaslita niya lighter, moto nga ni silaog kay naaman ang bedsheet ba? Mo'y unang nisiga. Niya moto ni diretso sa mga balay. Daghan kay noon ang among wa gyud siya sugta ba mo nang murag naglain na siguro yung nauna. Moto iyang gibuhat. Ang 54 anyos nga lalaki nga makita sa hulagway nga gigamitan og emergency thermal blanket na kaangkon og second-degree burns. Anaa pa siya karon sa ospital tungod sa injury. Apan gikonsiderang arestado, human giingong maoy nakaingon sa dakong sunog. Samtang nanawagan og tabang ang mga nasunugan. Labi na karon nga magbag-ong tuig nga wala sila'y Pinoy-anan. Ay wala gyud. Tapos nila, naganahinatag lang din eh. Oh. Ang kuan sir kining motor wa po na pagawas. Walang paggawas kay ang dakon maging kayo. Pag hugno lang sa ihang tiris daan waray 2 minutos so hugno paspas kinapaspasan jud kay kayo. Samot na wala pa yung tumaguan basa kinadalian na gid kayo. Amo to wala nang kukakuan nga hurot na ni diri. Matulog mi, magyuyol mi matulog sa laing balay. Pait kayo sir. Ang iyang problema iyaran dato. Kung sa problema niya dito nga kanang uyab-uyab niya. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.